Na, Oo. Pasko man karon. Oo. Okay. Sigurado gyud nga naa manaygon. Di ba pa, December 1 taon? O December 1 karon. Ah, ugba pa. December 1 karon. Oo. Sigurado gyud ko nga naa gyud manaygon. Oo. Una nga ikaw man may akong sinaligan nga anak. Oo. Ayaw gina, tunay ka ni Ma'am Manaygon. Oo. Ingna wala ko diri ha. Hindi na ko kawala ka. Oo, ingna nga wala ko diri. Hindi na ko wala sa papa dire. Wala sa papa diri. Ingna. Oo. Ayaw ka sayop yun ha. Ayaw ka sayop. Ah, ingna nga og dili may naygon nga ingna wala si papa diri. Unsa to? Kaya ingon siya nga wala siya diri. Unsa to? Ito na ko kawala sa papa Wala si dire. papa diri. Oo. Then og balik sila, ikaw na pahibalo pa sa balibari nga wala ko diri. Oo, wala gid ka dire. Wala ko diri. Last na gani nga balay. Kaninong, kaninong. Ato ta kaninong kapitan. Ah, kapitan. Kapitan. Okay, Kato tanawa. kay Tanawa. Pasko na sila kay hayan. Ay, oh. Dako kay naghatag. Muro mo hatag dito Kay sa kalibo ba? Ah, Tulo, kapitan. tulo na nakatuig si Ninong. Wala gid na nihatag nako. Last Ayaw na to kanta ro hatag siya. Ayun na Wa nga mga duha ka tuig na dili ko dili ko gawas na silang balay. Ako noon, bago-bago pa po noon siya, wala mahatag na ako. Kaysa niya, ginhatag na ako. Sa ato pa igso detang tulo. So, so, so. Dili paso. So, Sige. Ayun, so so. Ate, kanta nindot atong kantahon no para dako tagbuan. Unsa akong kantahon niko? Abot. Merry Christmas na lang. Merry Happy New Year. Then ginahom thank you Rodrigo. Oh, thank you. Oh, Sige. pwede ra. Ana ra. Oh. Dali dali na to. Unsa ba tayo? Wala wala kuan? Sakto na to. Sakto na to. Sakto na to. Kana kana. Oh, sige sige. Pero hindi sa mo sayang atong sayawan ginagmay po ana ana. Oh, sige. Nindot kini symbols na ako gida gikan Tara, fra tara, Japan. Kung gitara ka bago po kayo. Kapit sa kahimayan, mauray ang mga kina, ang tagal masanan, ulahan ug ulahan, ang tagbalay nga giawitan, awit na halandong, sa Pasko mamalipayo. Thank you, thank you, ang babait ninyo, thank you. Ayo. Ayo. Yo nong. Ninong, Ninong. Kapitan, Ninong. Kapitan. Yo. Kapitan, where are you? Hindi ko kayo mukanta kato kato si Shadow di ko siya mukanta. Si bro, bro, di ko siya mukanta. Bitaw. Ako na buong lang ginagdala na yung kampanya. Ayo. Balik ka to kasa kasa. Kasi kasan lang, kasan lang. Papilo to sila kanta. Sige, kanta sige. Sige, sura na lang bahay. Thank you na ta dito. Sige, ikot ka. Thank you, thank you, ang babait ninyo, thank you. Ayo. Ayo. May Pasko. Kapitan, where are you? Ninong. Ninong. Ay, say. Sa inyo nga kayo. Ninong. Dako, Ninong. Maghalo. Wala ra ba dire? Wala. Mama ba? Wala, wala pa dire. Ay, ni pinaskuhan ni Ninong kay. Kanong tao. Tulo na gid katuig, wala niya hatag si Ninong. Mura mag mura magdili Pasko, mura magpulis dog. Kalakaw ra ba to? Murag aliwas. Ah, balik ka niyo. Suntukon. Balik ni. Aw, murag aliwas oh. Balik ka niyo kay basin niya mauli na to. Aw, tayo siya makaminom dai. Wan, ako siya gamahan. Ala, lahi na lagi kag naong. Sininong lagi upaw-upaw, ikaw panhapit na. Tala na lang, wala man si Ninong. Ah, sige, balik ka lang niya, balik ka. Balik Balik kami niya, Rebet. Oh. Kuya. Sige, sige, sige. Balik kami ya. Balik lang mo, sir. Sige, balik lang mo. Oh. Ba, ali dalo mga ito yung anak. Parehara gina silang kapitan diha. Mga hatag na dalo. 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 Barangay. Naupaw ra mo, dalo mo. Giniato ba? Kapitan Spro. Sa dalo, piting dalawa. Tara, tara, tara. Basig kuan kita, basig klaro to diha. Nagtako ra to ba? A few moments later. Murag na lagi siguro. Kamay na nga gulkula sunod, itang lungkap tong yung bata nagtawas. Ato yung kantahon to. Lain na pud nga kanta unsa man? Unsa man kantahon na to? Langit wala number. Aw pwede. Dili mo na pang Christmas. Dili na. Wala ang dili ta hulugan na no. Mo na. Aw, Sige ka maskuman, pamaskuman atong kataho. Uy, di mo na. Ani, Kanang gitarista ko sa mga. napod kami. Oh, si Pamasko na po mi. Sige, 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 sige. Panaygon Eden. Ayaw isalinte. Sakto kami ng balik. Wala ang bel. Sa langit wala ang bel. Sa langit wala ang bel. Kay Gilda sa itlog ni Kapitan. Thank you. Ang mabait ninyo. Thank you. Ayo. Ay Pasko. Balik ka pud mo. Wala lagi si Papa dili. Ha? Tulo na katuig si Ninong wala nahatag namo. Nama ko nilawat nga balita nga nauli na kuno. Nya adto rang naging bulan human ato quarantine. Nasudlan sa balay. Wala lagi si Papa dili. Kuan gamay ra man pud mo kayo on sa kalibo man. Lahat na ay piso. Oh. Ah, unsaon mo na ako ng Ay piso na panguli na mo. piso ra man tao. Piso ipalit og blend. Siya ang mga pagkuan, dagom tusok sa mata. Dito dollar. Ang dili ko piso ra gyud. May Rizal man ni Rizal oh 19. Balik nota po kayo. Ah, balik na lang to? Balik na siguro to? Balik na ta. Ay dili, ako idea. Sa man. May idea. Ninang mo ginaw. Man sila kabaw dito sa ubos. Oh, Atong sa mangilan nga, atong sa mangilan nga nagsungag ilang kabaw. Turo din na turo. Turo man turo. Ah, atong sa mangilan nga nagsungag ilang kabaw para mugawa si Ninong. Sige, sige. Ah, mas maayo na. Sige, mas maayo na imong Pero mangan ka sa ta. Mangan ka sa ta. Dili na to ang ritsuna, dili na to mga Naaral na sa sulod. Nagtago ra ba hadlok ko na. Tago ra lagi na. Awan sa matong dili na tambakan ta. Ato rang Ato ritsuna. ni ibilin to sa dalan din. Ato panita diri ato sa mangilan nga nagsungag ilang kabaw para mugawa si Ninong. Magdungan tag pinagit. Sige na to dadon ning gitar. Ay, Bilin ra to na. Gamit na to. Ibilin sa kasagbutan. Oh, sige, sige. A few inches later. Ang inyong kabaw, ang inyong kabaw, nagsungag, nagsungag dito sa ubos, kabaw. Turo ninyo ng kabaw. Ha, sungag lagi. Sungag sa ubos. Mata na. No, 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 no. Nagsungag ang kabaw. Si Ninong oh, si Ninong, si Ninong. Ninong na nagabadi pang hatag og pilas ko ano tagam. Hala, nagdugo mo rin ang dangdan, ano mo na? Ano mo na bungog? Ikaw kung bato! Ninong, Na, Ninong okay na ka? Nong, kabaw imong papa oh. Pero sa ka naabot oh. Nari ka diyan, no? Uy, imo, imo nimo kay wala papa diha. Papad mo. Nong, Huwag ka Ay, sa mga kabaw! Sa kabaw! tuwari ko sa uwan, nong. Muamin sa kuno. Muamin sa kuno. Kung tayo gamot. Nong, Sa kabaw lagi, sa kabaw! tuwari ko sa ubos. Sungag. Sungag dito. Nong, wala tabi nong. A few moments later. Kita sa kong akong ang tago. Ayo, kayo na igo mas batong pag ambak na ko. Agay, agay, nakita. Tabang. Unsa mo ka pa nga ingambak mo ka diha nga matay kabaw. Wala na kabaw. Wala tay kabaw ngambak mo ka diha. Kau sa ko na kinkantor mo ani ay. Ingon ba kung sila kang sugag kabaw? Oh, lagi niya kay wala mo ko tay kabaw gud. Ah, wala na tay kabaw. Balik ka naman gud kay bata dog surprise. Ang kayo gabuang kay kayo nining trabaho ano na among pa kong mata oh. Hubag Ay, kayo. hubag kayo oh. Kao, Ha? Unsa man na? Asa man ning kabaw di kasugag sa lapit? nalimot ka? Kato bang ibaligya kay gisuga og surprise sa pusoy pagita? Ibaligya dito na to. Oo. Matag kayo kay magbagay ayo. Bay kabaw tiila na yan. Tunob na nabilin. Ha? Oh, Wala iti kabaw di ay. wala oy. Nahubog ka wala. Ikaw anak ka ka wag pagkahinungdan mo mo ko sulti sulti idaan. Nalimot og gud ko. Naunsa pud ka nga. Ano nga mo ko di musulti? Nakahinomdom ko nga ato ning ibaligya karon naagbong na kadari. Unsa gud ing trabaho adi ay noon. Nin, dako kayo no kung disturbo oh, nabukol oh, nabukol oh. Ah, tabali, Bukol. tabali. Oh, nabukol. Tabali oh. Eh. Eh, bata ako ko buot. Oh. Oh, buot, buot oh. Eh, hinaya, hinaya, hinaya. May sakit kayo na. Hinaya. May hinayo na to. Oh. Hinaya.